karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Wa ko'y gikapakita nila. Unsa og kinsay kagikan ako. Mao na hinungdan ni Luna. Ni ako, sweetheart. Ni ako nga dili gid mo talikod nimo. I love you, Brian. I love you, sweetheart. Mao na binilumbutan. Gagong gikinahanglan nimo. Ang pagmahal, ang pagsabot ug pag-unong nako. Alang sa plako, Brian, ikaw ug ang atong mga anak, mo'y giisip kong paraiso sa akong kinabuhi. Naibaw kong mulampos na gihapon ta, Brian. Makaparog gihapon ta sa kaugalingon tang paningkamot. Salamat sa pagsalig, sweetheart. Sa pagsalig mo nako. Kadihot, kinagilak sa studong, gigutom tingali, padidihon sa anak ko, ha. Ganihan naman tayo nagsulti. Sige, sweetheart. Paningaw ko nga magkapaulit ni Bisita sa banta niya. Bye. Bye. Ni ana si mama, nak. Hilom na, didi na. Sige na, didi na. Pero buyag ni mong anak ka. Kusog kay kang mo, didi. Laki mong good. Mamaayo lang kung tadayon si Inday sa... Pa, mulakaw ko kadali, ha? Asam ka? Dali kaya ito nako tug adto si Ilona. Nahinanok man pagkayo si mama. Tumutingali na siyang tambal. Bag-umang nakatumar. Nara, sige. Uy, balitay ko sa iyang kahimtang, ha? Labi ng akong apo. Kailan ta naman kung nagtaon tong bata? Mauliki, uy. O, naghilak si Ilona. Sige pa, arin ako. O, wa ka ipada nilang gamayng kantidad lang. Aron po aning ihatag na ako. Nakikuwar ba sinani mo? Mubot gani ko, dahil hindi ka sa akong pagmamasahiro, dahil ko sa ako mga bulsa. Dahil hilingon gid ang tanan akong bulsa niya, kuhaon ta ng kwarta. Sige na lang, uy. Aray na ko pa. Huwag ikaw na mahibawang mama, ha? Ay lagsulti, yung asa ko. Sige pa. Kano sa pagkata mo bati si Alodia sa usa na mo kanak. Di gyud masabot ang iyang batasan. Labi na goy kwarta. Oh, sirado man ang gate. Pero wahin on yaw ihi. Mingaw man. Sangpito lang nako. Maayo! Maayo! Ay, tingog ro ni ate. Ay. Ate, dali isa ka lang. Miyan higit ko. Kaya nabala kami sa papa ni mo. Dali, dito sa sud magsulti. Dali. Di ay mamon na akong dao. Midalikit lang kong palit o kadiyot sa bakery. Parisi nagkape. Unsa man pa si Brian og si Inday sa ospital? Mao pa sige pag human akong snacks ti. May sobra mang pan. Sakto gid ka. Lami kay palis og kape. Tuwa pa si Brian og si Inday sa ospital. Siya may nagbantay kay niamang ko'y kamay. Unya ang iyang trabaho? Mao lagi. Pero mitanyag si Sophie nga iyang helper ang mupuli og bantay sa bata ug mo-duty si Brian. Mao ba? May siyang batasan, no? Naikog na kay ko ni Sophie, ti. Sobrang iyang kaayo na mong Brian. Ni aman ron ko. Huwag nahibaw man tos papa nga ni ako din hinimo. Pulihan lang na ako siya bantay. Unsa man sakit ni Inday ba? Taas kay kilanat, ti. Ugo pa madali pagdahas sa ospital. Kuya, ug mo kumbulsyon ang bata. Naratol kog maayo. Ilona, mihugo ra ba ka sa kong tanaw? Ayaw pa das problema, uy. Kaon yun. Duha biya ng anak ni mo. Gamay pa ng manghod. Ti, dako gitingali may pera na inis ospital. May kwarta ka. Day gamay na kunda. Nangayon ta kong papag-ipuno ini pero gikuha man ng mamang iyang kita pagpamasahiro. Taon sa papa, Anya, si mama ti, kumusta? Oh, mao gihapon, good. Mahilom lag matog.
Makatumar gani sa iyang tambal, lami mang iyang katog. Di pa lang na ma-overdose. Oh, may yung pasigihan painom oy or mahilom ng iyang bakbak. Wala to mahibaw nga niya ka. Aw, asa ko tugtag na hibaw pa. Katuganing nagasulti ta. Mo ani manggidunta ko. Nakadungog man. Kutasan dayon. Kay nasuko man. Ambot ay gituyo baka to niya. Nga pakutas-kutas. Magduda man lang hinuon ta. Di ko tingalin na siya mausap ti. Tungod sa iyang kasuko nga naminyo ko ni Brian. Pero kwartahan pa nas Brian? Aw, way siguro malipay siya. Manugal na gud na. Kat-o na sag inom. Excuse me ha, kadali lang. Hello? Abner, iyang kauban sa trabaho? Hala, wala pa diri. Ha? Unsa? Giterminate si Brian? Kinuo ko. Kaysa tong nanawag? Iyang kauban sa trabaho, te. Sige, magkuk-absent si Brian. Giterminate ko, no? Hala, unya? Ambot, te, ambot. Ambot ako sa ibuhaton ro na mo. Kinuo ko. Di ra bagyod din taon sa yung pagpangitag trabaho nun, oy. Sultihan ako siya, te. Ngano ikaw may kitawgan? Nganong di man siya? Basig nagbinuang lang tutawhan na, oy. Ambot lang. May maulan ako si Brian. Manawag ko niya. Kalamis kong katog. Nagkatog sa pag-ayaw kong anak. Oh, ang akong phone. May vibrate man din eh. Sino na? Hello, sweetheart? Brian, huwag ka tawagin ni Abner. Oh, ngano naghilag mo ka? Nga naman si Abner, ha? Nanawag siya sa kong phone. Giterminate ko no ka. Nanawag tingalin ni mo. Huwag kang kadungog. Gi-vibrate na ko akong phone. Wa ako kamatikod. Unsa tong giingon nimo? Giterminate ka. Susihaw kung saan ikatinuod, Brian. Unsa? Oh, susiyo na ko. Pero apay magkapulig bantay sa bata. Panahon ako karos ate. Di aman siya. Oh, mas mayo. Ano magsusi ko? Binuang tayo na yung balita. Uy, dili mahimo. Pariya sa atin mo. Oh, kumusta si Inday? Nawasan na, waday lanat. Pero, wa pa may magkasultig ay ang doktor. Sige, pariya na sa atin mo. May anhibayin Elvi? ko, Brian. Salamat, Elvi. Nabalag ako sa balita ni Ilona. Laki, uy. Dito man ko sa inyo pagtawag atong ginganlan og Abner. Sige sa dekag absent. Mauligi. Katulong anak si Ilona. Ang mapasagdan ko siya. Unsa na ini tinuod mabalita. Muna ituro na ko, Elvi. Pasabta lang ang inyong amo. Hangyo ang hatagan kag laing chance. Masakay sultihi sa tinuod nga hinungdan nganong naka-absent ka. Muna bahato na ko. O sige ha, ikaw na din eh. Ato na ko. Ilona, abli ko be. Ilona. Naanak ko, Bri. Niyalagi ka. Huwag ka makiksulti sa inyong boss. Wa ko ilis. Natangkas gining ilog ka na ko. Mag-ilis ako. Naligo na ko dito sa ospital. Ug tinuod ni gisulti ni Abner. Mag-unsan lang ako. Brian, pasabta ang imong amo. Ang iyo ako. Kung unsa man gani, kung gusto ka mo kuyo ko nimo aron magpasabot. Og dan lang nato si Dudong. Dili lang unta ka mahawa, Bri. Dili lang unta. Kanain ang tawana. Among boss. Stick to kina. O ba kinaunsa gani? Mangita laing kasudlan. Di lang ta magpagawas paglaom nun. Brian, ni amang ko yung mga bata. Nagmay pa kayo. Ayaw ka malaka. Magkabarog kay putas ka og leon tampan ni kamot. Di ba? Imo nang gisulti nako, di ba? Brian, Dili ta bulunga sa bisan unsang kakulian nga moabot sa to kinabuhi Ilona. Dili ta mo surrender. Ano na lang. Bisan pag dumili ni Mama Lodi nako nga magkadayon ta, pero niya
nagkahiusa punta. Ug may mga anak na ta. Di ba, sweetheart? Brian, Sige, sige. Mag-ilis ko. kadiyot, kuhanta kag ilisan. Dukayag yung makailis ni Ma'am Sophie. Uy, maka-make up para bagid na siya basta mo lakaw. Uy, may kawas na ay. Uy, kaingon akong nagpiste. Kay, nadugay man. Nagpakigol-kigol man gihapon di is Ma'am Sophie. Ngayon sad noon. Ay, nagduda ba ako ining ma'am ay nga nakagusto ni siya ni Brian. Nagaduda yun ko. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!